And this gospel of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations, and then shall the end come. Praise God, and welcome again to our nightly series entitled Vibrant Life Online Seminar with our two speakers, Pastor Charles Nogra, nga amo mag-analyze sang parte sa health issues, kag ang main speaker si Pastor Violito Bocala, isa ini siya ka global evangelist nga nakalibot na sa tibuok kalibutan sa bilog nga Asia. Nakahatag na siya sang mga speaking engagement kag sa America more than 40 times nagbisita, sa Middle Eastern countries kag almost sa tibuok kalibutan. Isa ini siya ka global evangelist nga maga-analyze sa mga hitabo karon sa kalibutan. Mga hinigugmang mga igsoon o mga higala ato ni paminawan ang nightly analysis sang mga balita karon mga inadlaw sa global pandemic nga nagaduging sa tibuok kalibutan. Hinaot pa makakuha kitag pila ka mga ideya kung paano maghanda ilabi na gid sa ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Good evening, everyone. For our opening song, shall we all stand and sing our theme song, Jesus is the Joy of Living. Jesus Christ, the soul's delight. Every blessing of His favor fills my heart with hope so bright.
Akong giawhag ang tanan sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Magampo ta. Amahan nga balaan anaka sa kaitasan sa mga langit. Ning mga takna Ginoo nagapangalyupo kami. Nagadayig kami sa imong ngalan tungod sa imong kaayo sa matag usa kanamo. Daghang salamat sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo aron makapaminaw kami sa imong mga pulong niini kagabion. O Ginoo, samtang kami magasugod sa among programa, ginaimbitar namo ang imong balang espiritu nga mo'y magagiya sa mga tag-usa kanamo og mga dikta sa among kasing-kasing ug hunahuna aron nga masabtan namo ang imong mga mahalalon nga pulong niining kagabion. Panalangini si Pastor Bukala o usab si Pastor Nogra samtang sila magabatbat sa imong mga pulong aron kami makasabot og amo kaning ma-aplikar sa among tagsa-tagsa kakinabuhi samtang kami nagapaabot sa imong ikaduhang pagbalik. Daghang salamat Amahan sa imong pagtubag sa amo nga pagampo niining kagabhion tungod kay amo kaning gisalig kanimo ang tanan uban sa kapasayloan sa among mga sala sa ngalan ni Hesus nga among manluluwas. Amen. Factors na ana nimo ang pagtuo na dawat na nimo ang kapasayloan sa imong sala. Maayong gabi og welcome sa atong Vibrant Life Seminar. Diin karon magahiskot kita ni ining The Silent Killer. Wa ta masayod kung kanus-an ni siya nagsugod ug niya sa ato akaron ginadadala nimo sa imong kinabuhi. Umabot ang panahon nga kalit lang kini siya mohimo sa iyang strike ug mao na ang katapusan sa imong kinabuhi. Akong ipinaila kaninyo kinsa ning silent killer. Mao ni ang iyang dagway. Sa nag-edad kag 10 anyos ingana ang iyang porma. Pag edad nimo og 20 na anay naggilo diya sa kilid, mao na ang cholesterol plaque nga mipilit sa cross-section sa mao nga artery, ugat sa ato nga lawas. Pag edad nimo 40, nagkanam na siya kadaghan. Pag edad og 60, isamot na gyud og kanang puti nga imo makita diha sa daplin, mao na magian na lang sa dugo tungod kay ni-block na ang mao nga cholesterol plaque sa mao nga ugat. Pag edad 70, nisamot na gyud. Wa kay bation gikan sa pag-edad nimo 20 hantod sa edad nga 60. Gitawag kana siya nga asymptomatic. Way gibati nga mga simptoma. Ingani ka sikreto kini nga silent killer sa iyahang pagpatay sa tao. Apan kalit lang mubutho. Og ang bad news mao na the first sign of heart disease, heart attack is sudden death. Dunay mga komedyan nagingon nga pagtulog sa gabi okay pa, pagmata niya sa buntag patay na siya. Oh, tungod na sa niining gitawag nga how silent kini nga killer disease. Pero ang good news mao nga kining heart attack is preventable. Sa napulo ka mga kaso niini, 9 out of 10 malikayan. O kiniusab siya reversible mga kahigalaan. Nining panahon sa krisis, nining panahon sa pandemya, gikinahanglan nga magmatngon ta, magbantay ta tungod kay kasagaran ni adtong mga dunay gibati nga problema sa kasing-kasing, dili na magpa-check up kay nabalaka nga magka COVID-19. Umuna nga ang COVID-19 sa ang heart disease o heart attack sa gihapon nahimo gihapon nga numero 1 nga killer diseases kumparar sa COVID-19 tungod kay ang naa niini nga mga balatian tao nga naa niini ilan na lang giagwanta wa na check up tungod sa ilang kahadlok sa COVID-19.
So akong pasidaan ngadto sa dunay mga simptoma sa heart disease, pa-check up mo. Kay an ounce of prevention is better than a pound of cure. Di ta malimot nga kining cardiovascular disease, sakit sa kasing-kasing, still number one killer disease ni siya sa tibuok kalibutan. 7.7 million ang ipatay ni ini matag tuig. Now, maghisgot tag heart disease ang culprit ni ini, ang hinungdan ni ini kining gitawag nga atherosclerosis. Mo kini ang pagharden sa artery. Og kanina sa first nga mga slides ang gipakita nga sa pag-edad natong 10 anyos ang atong artery very smooth, very elastic. No, natawo ta nga healthy but are made sick because of the way we live, of what we put into our body and what we do with our bodies. No, kauntan ini mga pagkaon nga puno sa mga tambok. May mga cholesterol containing foods ug mao kini ang musugod sa pag-build up sa cholesterol plaque diha sa imong mga kaugatan. Unya sa diha magkadugay ang magkataas ang mga katuigan, magkadaghan, magkadako ang pag-build up ni ini atherosclerotic nga mga ugat, no, atherosclerosis, hardening of the artery diha sa imong mga ugat. Kung kini nga mga site sama sa brain, no, ang cerebral artery maoy maapektuhan. Unya mobuto mo nay gitawag nga stroke. Ug ang pagbuto sa maong artery mahitabo diha sa imong kasing-kasing mo na nganlan og heart attack. O nya naapoy gitawag nga angina pectoris mo na mga chest pain, no, kana mga simptoma nga diin maglisod ka sa paginhawa. Unya mosakit ang imong dughan, unya ang mao nga pain musaka dili sa imong abaga padulong ato sa papangig. Dili na siya gumikan lang sa kaning nabigo unsa bagano heartburn o unsa pa na mga problem apan do na gini mga underlying factor nganong naing ana. Then kon ang mga bara dinhi sa hita kanang gitawag nga femoral artery, no, mo resulta na siya sa intermittent claudication tungod kay ang mga extremities dili naman maabtan sa mao nga oxygenated blood mo na nga kadtong mga dunay diabetes kasagaran nila maputlan sa ilang mga tiil tungod kay kadtong nga parte gipang gangrene kay wa na maabti sa mao nga oxygenated blood. Now dunay mga pipila ka mga heart symptoms nga dili angayan nga imuhang i-ignore mo ning mga chest discomfort, nausea, no, pain, okay, tiredness, you feel dizzy, okay, niya snoring, lakip na siya, pagpaningot, sweating, cough that won't quit, niya mga cramps, swollen feet, ug irregular nga heartbeat. Sa dugang pa nga detalye susiha o pagpagkonsulta mo sa iyong doktor aron masayod mo sa mga simptoma nga angay nga bantayan. As a health educator, ang concern mao gyud ang paglikay niini. Prevention ang atong huna-hunaon karon. Ako mong dadon sa usa ka study sa Framingham study nga gihimo sab ni didto sa Amerika. Kini nga study ang iyang katuyuan niini mao ang pagsuta kung doon na ba'y mga health habits, mga health factors nga nagakontribute niini. Ug dian ini imo makita kita nga heart disease risk arcs, mga risgo ni nga maka-promote og heart disease. Naglangkob kini siya sa sex, no? Pangidaron nga magkatigulang ka, mag-anam sa kataas ang imong tsansa ngadto sa heart disease. Edad, obesity, diabetes, pagpanabako, high cholesterol, high blood pressure, triglyceride, stress og genes. Now, doon na lang ko i-emphasize kapila ka mga punto sa diha nga mutanaw ka ani nga risk arco kini siya. Kung naa ka ni ining tanan nga mga gimension dinhi, taas kag kay gayunan nga magka heart disease. Pero kung imo tan-awon dinhi, tulo ka major, doon ay tulo lang no nga naa sa taas mo na pagpanabako, high cholesterol ug high blood pressure. 3 major factors nga makapapromote og heart disease. Doon ay mo mingon na what about sex nga well ingong tanga ang mga kalakin-ahan tinuod man na siya nga kung ikaw lalaki
masa dako kag kagayunan nga magka heart disease ikumparar sa mga babayi. Muna nga daghan sa mga asawa nga balo pag una nga matay ang ilang bana pag una tungod kay gi atake kasing-kasing. So ang pagkababayi dako na siya og advantage. Pero kung ikaw lalaki karon, di na naman mo maotro ang imong ang imong sex, no? Now, ang edad nga magkatiguang ka, magkataas po ang tinuod sa siya. Now, genes nga kun kuno ang imong kaliwat, ang imong nakay kaliwatan ng mga ginikanan kay pang heart disease. Ikaw po nga na posible po ka nga magka heart disease. Yes, tinuod na siya. Pero don't you know that in the families we also transmit dili lang genetic traits but also lifestyle and practices. Nga naman nga kining anaka nakaangkon siya sa sakit sama siya ginikanan tungod kay ang iyang lifestyle gi-pattern niya sa iyang ginikanan. So kung nabalaka ka sa sakit ng heart disease, usba ang imong lifestyle ayaw isunod sa imong ginikanan aron ka makalikay sa mao nga heart problem. What about obesity? Yes, stress, pero mga minimal lang ni nga mga factors o kini sila can be changed. Imo ning mautro og adto ta sa pinaka major kining pagpanabako, high blood pressure o cholesterol. Kung kining tulo presente sa imuha, don't worry, kini imo maotro. You can change. O kung imo ni makuha mawala, muminos ang imong risgo sa heart disease. Kung kining tulo presente, major ni siya. Ayaw kumpiyansa ni ining tulo. Now, sa atong pagtuon karon, atong tutukan kining high cholesterol. No, pila man gyud ay normal nga cholesterol level? 200 milligrams per DL. Ang normal, ang ideal. Asa man ta mahibalo ni ana adto ka sa laboratory magpa-check ka pila imong number, diha nimo mababaw-an. O kanang kuhaon diha sa imo gitawag sa pure cholesterol. Okay? Now, naa din gitawag nga cholesterol yardstick. Nindot kay ni siya sa katanan na ingon diha 90% risk of heart disease. Kung ang imuhang kolesterol ing ani now alang ni sa mga asawa nga namati karon nga nagtanaw karon. Mangutana ko ninyo, gusto ba mo nga inyong bana mauna o pagkamatay kay sa inyo ha? Lisod na nga pangutana no? Oh, pero komedya ihulog ta lang ni nga komedya. Pero kini yardstick mao na imong buhaton. Kung gusto ka mamatay pag una imong bana, simple ra kay sa tanan. Pagkauna siya mga pagkaon nga high in cholesterol. Kung nag-edad siya og 35, situid nga iyang cholesterol level maabot og 400 milligrams per DL. Ug di magdugay, atakihon sa kasing-kasing. Kung nag-edad siya 40, 350. Kung nag-edad siya 49, 300 milligrams ang iyang cholesterol level. 257, 200. Kung 70, 200. Mo na, gitawag siya cholesterol yardstick. Pero kung imong gipangga ang imong hinigugma sa kinabuhi, utani kanunay. Pagkauna ang mga pagkaon nga no cholesterol, aron mo live longer ang imong kapika sa kinabuhi o maprotektahan ni ining sakit sa kasing-kasing. Ang mga nasod nga taas og cholesterol intake, taas og incidence sa heart disease, no? Diha sa mao nga mga populasyon. Unsa man ang cholesterol? What is cholesterol? Makuha din nato sa atong gikaon nga mga pagkaon. Apan unsang pagkaona ang naa ni ini gitawag nga cholesterol. Ang atong lawas do na gitawag nga pure cholesterol. Produsar na siya sa atong lawas. Okay, ang sunod nga cholesterol nga mo di ang gitawag nga dietary cholesterol. Nga mao ni nga pagkaon nga kun imong kaonon makapataas sa imuhang body cholesterol. Ug doon na din pipila ka mga prinsipyo nga imong hibaw-an. Tun-an pag-ayo nga ang dietary cholesterol naa lang na nimo makuha diha sa animal o animal products. Pero ang prutas o tanon walay cholesterol. Unsang mga pagkaona nga dunay cholesterol? No? Sama sa kamo na basa diha sa screen, no? Makita nimo diha bisang itlog naay taas nga cholesterol. Puso delikado kung makaon kag itlog sa bundag, itlog sa udto, itlog sa gabi. Mutaas ang imong cholesterol level. Now, unsa nga mga parte sa lawas sa mga mananap nga taas og cholesterol sama sa utok. Utok, kaning utok taas ning cholesterol.
Muna nga, mahingon nga, Pastor, kung utok da ay sa bulinaw, okay, gamay-gamay man na siya nga utok, pero kung mukhaan po kagbuli nga pila po kakilo, no? Pero ato hinduduman nga, basta mga internal organs, taas na siya cholesterol. Tanawa diha sa screen, unsay mga pila may amount of cholesterol imo makuha ni ining mga internal organs. So, the higher ang egg consumption, the higher is the heart disease risk o death nga risgo, mga kaigalaan. So, ang pagkaon kanunay sa itlog, no, makapapromote sa cardiovascular disease by 19%, no, sa colon cancer by 5 times, ug diabetes by 60%. So, okay, muna ang mga facts nga atong nakuha. So, now ang bottom line ni ini nga kung gusto ka nga maprotektahan sa heart disease, dapat i-manage nimo ang imong cholesterol intake. O pila may cholesterol nga angay natong kaunon, ato na tan-aw karon taon. Pero naingon din hinga, plant-based diets, ang pagkaon sa mga utanon, prutas, no? Ang vegetarian nga diet, plant-based, makapaubos sa imong risgo sa heart disease. So, kung ang imuhang cholesterol level taas, for every reduction of 2 to 3%, makapalower usab sa imong risgo sa heart disease o heart attack. Now, pila may amount of cholesterol nga imong kaunon? Doon ay usa ka doktor nga himo og study. O niya, kaning mga pasyente nga iyang gistudihan, doon na mga cholesterol plaque sa ilahang mga kaugatan, atherosclerosis, harden na ilang artery. Niya, gipakaon nila og pila, 110 milligrams of cholesterol. Ugo niya nahitabo nga human sa katuig ang ilang mga cholesterol, ang ilahang mga artery more than clogged as before, no? 82% regression. Pero sa diha nga gipakaon og giminusan ang ilahang gikaon nga cholesterol intake, dunay improvement nga 14%. Ugo niya kadtong nagkakaon lang og 110 milligrams per day, equivalent to glass of milk nga non-fat, dunay improvement nga dako kay sa tanan after 1 year of niini nga klase nga diet. So, nag-ingon nga as cholesterol decreases, okay, the problem of heart disease also decreases. So, sa katapusan, in closing, ako mag-ingon kaninyo, o ako ning sublion, nga without cholesterol in the diet, heart attack risk is decreased by 90%. So nindot kay ni siya nga balita ni ining panahon nga atong gipuy-an, kasagaran sa mga tao karon na balakas ang tanan, apektawhan ang ilang mga kasing-kasing, dili tungod kay nitaas ang ilang cholesterol level, apan tungod kay dunay mga panghitabo sa atong palibot sa baning COVID-19, mga balatian, mga bagyo, gubaghang pa nga mga disaster sa atong kapanahunan nga nagahitabo. Ug ang Biblia nag-ingon sa Luke 21:26 nga man's hearts will faint, makuyapan, because of terror, apprehension of what is coming on the world, for the heavenly bodies will be shaken. But the good news, higala, is let not your heart be troubled. Ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, lig-una ang imong kasing-kasing, salig sa Dios. Nagaingon ang Ginoo si Jesucristo, I will come again. Hinaot nga samtang kita nagapaabot sa pagbalik sa Ginoo, magkinabuhi kita nga healthy ang ato nga lifestyle aron ma-experiencehan nato ang longer life. O sa diha nga magakinabuhi kita sa godly lifestyle, dili lang longer life ang ato ang maangkon apan labaw sa tanan ang saad sa Ginoo nga eternal life. God bless each one of us og maayong gabi. Creation shows the power of
its way up through the stubborn sod. I believe in miracles, for I believe in God. I cannot doubt the work of God. It's plain for all to see. The miracles that He has wrought should lead to Calvary. I believe in miracles. I've seen a soul set free. Miraculous, the changing one, redeemed through Calvary. I've seen the lily push its way up through the stubborn sod. I believe in miracles, for I believe in God. The love of God, O power divine, 'tis wonderful to see the miracles of grace performed within the heart of me. I believe in miracles. I've seen a soul set free. Miraculous, the changing one, redeemed through Calvary. I've seen the lily push its way up through the stubborn sod. I believe in miracles, for I believe in God. Maayong gabi kaninyong tanan. Good morning sa taga Amerika. Good evening sa inyo diha sa Australia, Luzon, Visayas, and Mindanao. Maayong gabi kaninyong tanan. Karong gabi, isa ka misteryoso nga atong topiko. Alright, pero sa di pa ta magpadayon, sublion tauna ang atong slogan. Welcome to Vibrant Life Seminar. Alright, slogan nato, healthy lifestyle, longer life, and godly lifestyle, eternal life. Ang ato topiko karon mao na Adam's mother's birthday. Dili birthday ni Adan ha. Birthday sa inahan ni Adan. Di ba si Adan mao'y unang tao sa kalibutan? Kinsa may iyaanahan. Diin migikan si Adan. Primero pa lang nga teksto nga to gamiton karong gabi, ilhan nyo dayon kung kinsa inahan ni Adan. Okay? Kadto kita sa Genesis chapter 2 verse 7. Diin man migikan si Adan. Kinsa iyang inahan? O giumol sa Ginoo nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta.
o gihuypan iya sa mga buho sa iyang ilong sa gininhawa sa kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. Diin bigikan si Adan? Abog sa yuta. Sabog sa yuta. Ang inahan ni Adan, ang yuta. Abog sa yuta. Og lipay kita. Sa ato pagtuon karon, makita nato kung unsay pagkatao. Kanusa na tao ang inahan ni Adan. Adam came from Mother Earth, and we will be studying this evening the birthday of our Mother Earth, ang inahan ni Adan. Sa di padayon, may pangutana usa ko. Pagkataos bata, pilang edad? Taos siya karong adlaw, pilang iya edad? Wag yun. Wan yung baloy, pilang edad? Sa bata, pagkatao, pagkahimugso yun. Pag matod pa soon, pagkabunag yun. Sa bata, pila na iya edad? 9 na kabuwan. Diba? Kay, sawa pa siya ihimugso, ga-develop una siya dito sa tiyan. Kung usa pa lang kabuwan, di pa na mahimugso, di pa na ipanganak, kay murag sipon pa man lang na, no? 2-3 ka bulan, tingali murag butiki, no? Alright. 4-5 ka bulan, di pa kompleto, kay ginadevelop pa ang iyang mga organo, ang kasing-kasing, ang intestine, ang heart. No, kinanglan nga makompleto gyud, o kung makompleto, nga ready to stand on his own, kana mahimo na siya nga ihimugso. Karon, no, ang inahan ni Adan, ato tunan ang pagdevelop nga hangtod nga gihimugso na gyud siya nga na birthday na ang atong Mother Earth. Tunan nato ang paghimo sa Dios kadto kita Henesis 1:1. Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. Alright, sinugdan ang Dios naghimo sa langit ug sa yuta, the Mother Earth, no? Versikulo 2. Og ang yuta awaaw og walay sulod, og ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa naong sa kahiladman, og ang Espiritu sa Dios naglihok sa ibabaw sa naong sa mga tubig. Sa inyo English, it says, and the earth was void. V-O-I-D. Empty, wide, sulod. Gidevelop pa kini. Hangtod nga na kompleto, aron ni himugso. Giunsa sa Dios maghimo kining Mother Earth, no? At be ato basahon Salmos kapitulo 33 versikulo 6 og 9. Salmos 33 6 og 9. Unahon ta versikulo 6 una. Pinaagi sa pulong sa Ginoo nabuhat ang mga langit. Okay. Langit og ang yuta. O ang tanan nga panon nila pinaagi sa gininhawa sa iyang baba. Alright. By the word of the Lord. Paghimo sa Dios, no? Pinaagi lang sa iya pulong. Puwerte nga gahom. Abi ang 9, unsa kuno? Kay siya misulti og kini nahimo, siya misugo og kini milungtad. Alright. He spoke and it stood still. Pagsulti sa Dios nga mao ni, zing tunga dayon anaa. That's the power of God. Alright? Nagsulti lang ang Diyos. Naadayon, ato tanawon ba? Pagtihimo niya nining kalibutan. Primero, gyud nga adlaw. Unsay gihimo sa Diyos. Gisulti niya, naadayon, tungadayon ato. Basahon, Henesis Kapitulo 1, versikulo 3, ngadto sa 5. Og miingon ang Dios mahimo ang kahayag ug diha ang kahayag. Let there be light. Ingon sa Dios, and there was light. Okay, padayon. Hasta 5. Og nakita sa Dios ang kahayag nga kini maayo og gilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit og gihinganlan sa Dios ang kahayag nga adlaw og ang kangit-ngit gihinganlan nga niya nga gabii og dihay kahaponon og dihay kabuntagon, usa ka adlaw. Usa ka adlaw. The first day, nahauna ang adlaw. Alright, pagsulti lang sa Dios nga let there be light, na dayon kahayag, pero gibahin na sab sa Dios.
may bahin nga kahayag, may bahin nga gabi, no? Gitawag niya kadtong ngit-ngit nga gabi ang kahayag adlaw, no? Alright, so usa ka adlaw ug usa ka gabi, 24 oras, one day. So the first day gimo sa Dios mao ang kahayag giseparar ang day and night. Alright, second day, Genesis kapitulo 1 gyapon, bersikulo 6 hangtod sa 8. Og miingon ang Dios, mahimo ang usa kahawan sa tiriwala sa mga tubig o pagabahino niini ang mga tubig gikan sa mga tubig o gibuhat sa Dios ang hawan o gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan og nahimo kini o gihinganlan sa Dios ang hawan nga langit og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Ikaduha nga adlaw, gimo ni ang hawan sa inyong English, firmament. Firmament nga nagseparar sa tubig sa ubos ug tubig sa taas, no? Kining ato firmament, ang atong kawanangan. Ang meaning sa firmament kung inyo tanawon, atmosphere. Kining ato environment, ato atmosphere, no? Mauna ang gihimo niya, no? O kung sa kapagkasulti, ang hangin, ang kawanangan nato nga dunay hangin, no? Kung way hangin, patay kita, no? Unya kining hangin nato, nagputos ni sa ato kalibutan palibot, no? Matod pa sa mga astronomers, mga 330 kilometers lang ang thickness sa atong firmament, no? Nga hangin, no? Sa unahan niya na wa nay hangin. Unya gitawag niya ang firmament nga langit, dili tong langit nga gipuy-an sa Dios, no? Kini lang ang atong firmament, ang atong atmosphere. Nagsulti lang Dios, anaa dayon. Kadto kita ikatulo nga daw unsay gihimo sa Dios. Bersikulo 9 hangtod sa 13. Third day. Og miingon ang Dios, matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa sakadapit og mitungha ang yuta nga mamala og nahimo kini. Og ang mamala nga dapit gihinganlan sa Dios nga yuta. Og ang katilingban sa mga tubig iyang gihinganlan nga mga dagat og nakita sa Dios nga kini maayo kaayo. Og miingon ang Dios, magpaturok ang yuta og balili, talamnon nga magahatag og binhi og himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang diin anaa kaniya ang iyang binhi sa ibabaw sa yuta og nahimo kini. Og hangtod sa 13. Og ang yuta nagpaturok og balili, talamnon nga nagahatag og binhi ingon sa ilang matang og mga kahoy nga nagahatag og bunga nga maoy binhi niini ingon sa ilang matang og nakita sa Dios nga kini maayo kaayo. Og dihay kahaponon og dihay kabuntagon adlaw nga ikatulo. Ikatulo nga adlaw gihimo sa Dios, baga gihimo niya gisiparar ang tubig og ang mamala. Ang mamala gitawag nga yuta og unya ang tubig dito gitawag niya nga kadagatan, the sea, no? Unya sa yuta gipatubo niya ang matanom, mga balili, tanan vegetation. So God separated the earth from the sea and then gipatubo ang mga tanom. Kung walay mga tanom, patay baya kita. Busa, ginapreparar sa Dios ang yuta nga ihimugso, nga kapuyan na gayud sa tao. Og unya, nakita sa Dios maayo, ikatulo kana nga adlaw. Alright? Ang Mother Earth, dili pag yun kompleto. Creation week na, ginapatubo, puno sa Dios sa mga butang, nga kinahanglanon sa magpuyo din nga adunay kinabuhi. Upat nga adlaw. 14 Genesis hangtod sa 19. Og miingon ang Dios, mahimo ang mga kahayag sa hawan sa langit
aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabii, ug himua sila nga alang sa mga ilahanan, ug alang sa mga panahon, ug alang sa mga adlaw, ug sa mga katuigan, ug himua sila nga mga kahayag sa hawan sa langit, aron sa paghatag og kahayag sa ibabaw sa yuta, ug nahimo kini o gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong mga hayag, ang labing dakong kahayag sa paghari sa adlaw, ug ang labing jutay nga kahayag sa paghari sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon o gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit, aron magaiwag ibabaw sa yuta. Ug aron sa paghari sa adlaw ug sa gabii, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangitngit, ug nakita sa Dios nga kini maayo, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw nga ikaupat. Alright, ikaupat ka adlaw, interesante kayo ha. Dagan nga mga butang ato makatunan diha, gihimo niya ang duha ka dagko nga kahayag. Ang dakong kahayag sa adlaw. Pagsahop niya na gabi na, pero adunay puli gamay nga kahayag, mauna ang bulan. Ug kini sila kuno mo'y tandaan sa mga panahon. Matikdan ninyo na, ha? Grabe, adlaw ug bulan, ilhanan sa mga panahon. Ang adlaw usa niya katuyok ingon ana, no, ang atong Mother Earth, no, usa katuyok ingon ana, no, usa ka adlaw. Kung kini nga bahin sa kalibutan nagaatubang abi, adlaw kini. Kini ang ato Mother Earth. Kung kini nga bahin dinhi gatubang, adlaw na. Dire sa likod gabi, no. Kung kini naman mo atubang gani ang pikas nga kalibutan mo atubang sa adlaw na sabni, gabi ini dinhi. Mao na kita gatubang karon sa adlaw, kita din sa Pilipinas, adlaw. Dito sa likod, gabi na to sa Amerika. Mao na, so ilhanan kuno ilalihok, ilhanan sa mga panahon. Unya, kini naman ang atong kalibutan nga gatuyok sa in its axis, nagabiyahe sa ni palibot sa adlaw. No? Unya, kita nagabiyahe karon. Kabilokan mo how fast the earth is traveling around the sun? 67,000 miles per hour. Mauna, paspas ni kayo. No? Unya, usa kapag tuyok sa atong adlaw, atong Mother Earth sa adlaw, 1 year. Usa ka tuyok ni its success, 1 day. Ang bulan dalasab nato, usa ka tuyok sa bulan sa atong sa atong kalibutan, 30 días, 1 month, mauna gitawag ta bulan. Kaysa niya katuyok sa kalibutan, usa ka bulan. So, busa kining gituga sa Dios nga kahayag, ang adlaw ug bulan, mga ilhanan sa lakaw sa panahon. Ikaupat ka adlaw, gihimo sa Dios ang adlaw ug bulan ug ang kabituonan. Ikalima, ato basahon, versikulo 1, no? Versikulo 20 hasta 23. Kalima ka adlaw. Og niingon ang Dios, dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, og nang lupad ang mga langgam sa ibabaw sa yuta diha sa hawan sa langit. Alright, break una. Ikalima ka adlaw unsa daig gihimo sa Dios? Marine life, kanang mulupyo mga isda na tanan nga nagapuyo sa tubig. Marine life. Ug unya, kadtong nagalangoy ug kadtong nagalupad ang malanggam sab. So, fishes and birds, ikalima ka adlaw nga gihimo sa Dios, sabi padayuna. O gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap, ug ang tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok, nga mitungha sa mga tubig ingon sa ilang matang, ug ang tagsatagsa kalanggam nga pak-an ingon sa iyang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo, ug ipanalanginan sila sa Dios, ug nagaingon, sumanay ug dumaghan kamo, ug punon ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug padaghanon ang mga kalanggam ang mga langgam sa yuta, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon, adlaw
nga ikalima. So, ikalima ang maista ug ang mga langgam, no? Mao'y gihimo sa Dios. Ikaunom kaadlaw unsay gihimo sa Dios kadto kita bersikulo 1, no? Alright, 26, 27, 31 unsa kuno? Og miingon ang Dios, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway, ingon sa kasama nato, og magabuot sila sa mga isda sa dagat, og sa mga langgam sa kalangitan, og sa mga kahayupan, og sa tibuok nga yuta, og sa tanan nga nagakamang sa ibabaw sa yuta. Inyo na matikdan ha? Grabe Sa sinugdan mauna ang mandate sa Dios. Himuon tang tao sa atong kogalingong dagway. Og magabuot siya sa mga kalanggaman, mga kamananapan, tanan-tanan. Tanan nga galiok sila babaw sa yuta. Gaman sa tao. Gihimo sa Dios ang tao nga leader ni ining kalibutan. Tanan nga binuhatan sa Dios. Hangad sa tao. Murag ila Dios, to? Sa dagway kita sa Dios. No? Gihimo niya, gamanan sa tanan. 27. O gibuhat sa Dios ang tao sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios, gibuhat niya sila. Lalaki o babae, iyang gibuhat sila. Wow, ang tao gihimo sa Dios. Mauna ang superior sa tanan nga binuhatan sa Dios dinhi sa yuta. Ang tao, gihimo niya sa iya kaugalingon nga dagway. Gihimo niya nga labing maalam. Gihimo niya nga labing gamanan. Gihimo niya nga mao'y pangulo sa tanan nga binuhatan sa Dios dinhi sa kalibutan. Abi, padayon pagyud 31. Og nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat, og tan-awa kini maayo kaayo og dihay kahaponon og dihay kabuntagon, adlaw nga ikaunom. Adlaw nga ikaunom. Ang katapusan nga gihimo sa Dios ang tao sa iya kaugalingon nga dagway nga gihimo niya nga magagawom sa tanan nga binuhatan niya dinhi sa ibabaw nining yuta. Busa superior ang tao sa tanan binuhatan. Under sa tao ang tanan nga mga kamananapan kaysa dagway siya sa Dios. Og unya humana. Ready na ibunag, ready na ihimugso. Ready na ang birthday sa Mother Earth. Adam's mother's birthday. Sulod nga adlaw, birthday celebration na. Gihimugso na. Kompleto na ang tao. Unsay gihimo ni sa Dios sa birthday celebration? Abi, Genesis Kapitulo 2, versikulo 1. Og nahuman ang mga langit, og ang yuta, og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo, og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tananiyang mga buhat nga iyang nahimo. Alright, unom ka adlaw nahuman ang tanan, ikapito, mipahulay na ang Dios. No, tinapos na niyang tanan, ikapito, mipahulay. Ang birthday celebration na sa Mother Earth, matod pa ni Job, the sons of God sang together for joy. Naghugyaw, nagkalipay ang tanan mga angiles, ang tanan binuhatan sa Dios nga nagselebrar sa pagkabunag, pagkatao, pagkaimugso sa bagong planeta, Mother Earth, no? Og unya gisimba nila ang Dios sa katahom sa iya pagkabalaan, gamanan nga Dios nga naghimo sa langit o sa yuta. Sa ikapito ka adlaw, why na siya gihimo? Nagunsa na lang siya? Di pahulay. Abi, ato basahon otro ang 1 og ilahos sa 2. Og nahuman ang mga langit og ang yuta og ang tibuok nga panon kanila. Og sa adlaw nga ikapito, natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tananiyang mga buhat nga iyang nahimo. Alright? Mipahulay siya. Human mo na ang versikulo 2. Mipahulay ang Diyos sa adlaw kapitos tanan niyang gibuhat. Doon na pagyud, way labot sa pahulay. Doon na pagyud, duha ka butang nga gihimo sa Diyos sa adlaw ikapito. Unsa pa na? 3.
O gipanalanginan sa Dios. Gipanalanginan. Adlaw nga ikapito, iya gipahulayan, iya gipanalanginan. Unsa pagayod? O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito, og nagbalaan niini. Nagbalaan niini. Mao nang tutulo ka butang nga gihimo sa Dios sa ikapito ka adlaw. Humana ang paghimo niya sa Mother Earth. Sa ikapito, tulo ka butang iya gihimo. Kanang ikapito nga adlaw, iya gipahulayan, iya gipanalanginan, iya gibalaan. No. Onya, ang Diyos gyud maoy nagsugo ni ana nga kana nga adlaw mao ang adlaw nga igpapahulay. No? Alright. Jotay lang. Matod pa sa uban, kanang igpapahulay nga Sabado, ikapito nga adlaw, iya ra na sa mga Hudiyo. Susihan ninyo pagayo. Ang adlaw nga igpapahulay, matod pa sa Marcos 2:27, gihimo sa Dios alang sa tawo. Abi, basahon ta na Marcos 2:27, no? Og siya nag-ingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Okay, na lang kita. Ang adlaw papahulay gihimo sa Dios alang sa tao. Wala magingon gihimo alang sa Hudiyo. Kanusa gihimo ang adlaw nga ipapahulay? Dito pa pagtukod sa kalibutan. Ikapito nga adlaw sa paghimo sa Dios sa kalibutan. Wa pa'y Hudiyo. Wa pa'y Amerikano. Wa pa'y insect. Wa pa'y Pilipino. Ang mulupyo sa kalibutan, si Adan pa lang og si Eva. Wala pa'y nasod nga na forma. Unsa lang pagtawag nila? Tawo. Mauna nga ingon sa Marcos 2:27, ang adlaw ng pagpahulay, gihimo para sa tawo. Dili para sa Hudiyo ra. Si Adan dili Hudiyo. Si Adan dili Amerikano. Si Adan dili insect. Si Adan dili Pilipino. Ang pagtawag lang sa iya, tawo. Of course, ang tanan nga tawo, ang insect, Hudiyo, Pilipino, Amerikano, tanan gikan kang Adan. Pero paghimo sa Dios sa adlaw nga igpapahulay, sa ikapito nga adlaw siya paghimo nining kalibutan, gihimo adtong igpapahulay, wa pa Hudiyo, tawo. Hangtod karon, kung tawo kita, alang na nato. Kay gihimo, alang sa tao ang adlaw nga igpapahulay. O ang adlaw nga igpapahulay, gihimo sa Dios. Ingon nga iya ilhanan nga kadtong mga tao nga nagatuo nga siya mao ang Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, kanang ilhanan adlaw nga ikapito mao igpapahulay handumanan sa ato pag-ila nga ang Dios mao'y naghimo sa langit ug yuta ug nagpahulay sa adlaw kapito, iya kana gi panalanginan ug gibalaan. Ezekiel kapitulo 20 versikulo 20. Labot pa usab, gihatag ko kanila ang akong mga adlawng igpapahulay, aron mahimong usa katimaan sa taliwala kanako og kanila, aron sila makaila nga ako mao ang Ginoo nga nagbalaan kanila. Ang Dios naghimo sa adlaw papulay, timaan di ay ilanan nga kamo nga nagabantay ni ana, nagaila kamo nga ang Dios naghimo sa langit ug yuta. Og unya sa ikapito nagpahulay, iya kana gipanalanginan og gibalaan. Si Kristo ba? Pagpakataon ni Kristo dinhi sa yuta, nagbantay ba siya sa adlaw ng papahulay, ikapito nga adlaw? Abi tanaw nato. Lucas 4:16. Og miadto siya sa Nazaret, diin siya nagatubo og ingon sa iyang nabatasan, misulod sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay og mitindog sa pagbasa. How? Sumala sa iya kinabatasan according to his custom, matod pa sa English. Batasan yun ni Kristo. Dili nga panagsalang kung kanusalang pajakpat-jakpat. No, sumala sa iya batasan. Matag-adlaw yung papahulay, kato siya sinagoga, simbahan. Og dito siya
nagabasa sa pulong sa Dios. Busa si Kristo, no? Nagbantay sa adlaw papawlay. Ang Amahan nagbantay sa adlaw papawlay. Mga manalagna, mga propeta, mga patriarka, mga tao sa Dios kaniadto nagbantay sa adlaw papawlay nga nagapaila nga nagatawod sila sa Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta ug ang Dios mismo nagpakitag sumbanan nga iya gipahulayan, no? Iya gipanalanginan ug iya gibalaan. Mangutan ako kay ang uban kay ingon nga siguro na to nga kining Sabado karon maunang Sabado kaniadto sa panahon sa Dios, sa panahon ni Kristo, panahon klaro ba nga mauna kay nag-usab-usab man kuno ang kalendaryo unya basi kun dili na mao. Pamatudan ko ninyo nga grabe ang prueba nga wala mausab hangtod karon. Kadtong igpapahulay ni Kristo nga ikapitong adlaw semana, mao gyapon na nga ikapitong adlaw semana karon. Alright, prubahan nato. Si Jesus unsa nga adlaw namatay? Na celebrar nato kata matag tuig Semana Santa. Unsa nga adlaw namatay? Biyernes. Biyernes. Unsa nga adlaw nabanaw? Domingo. Unsa nga adlaw sa taliwala sa Biyernes o Domingo? Sabado. Sabado. Na, tanaw na to, ha? Kay hangtod karon ginaselebrar na, no? Alright. Biyernes namatay. Tanaw na to, adunay usa ka tawo nga miyembro sa Sanhedrin nga mauyon sa desisyon sa Sanhedrin nga nang ipalansang sa krus si Kristo. Iya ngalan si Joseph, si Jose nga taga Arimatea. Kadto kita sa Lucas kapitulo 23, no? Tanaw atog yun. Basahon ang narration, ang tanan nga sugilanon sa nahitabo gikan sa pagkamatay ni Kristo hangtod sa pagkabanhaw. Alright, ato tanawon. 50. Lucas 23:50. Og dihay usa ka tawo nga ginganlan si Jose nga taga Arimatea. Okay. Usa ka lungsod sa mga Hudiyo. Siya sakop sa Sanhedrin. Okay. Ug usa siya kataong maayo og matarong. Matarong, alright. Unsa na, padayon na? Nga wala muuyon sa ilang gilaraw o gibuhat og siya nagpaabot sa gingharian sa Dios. Alright, kapabot siya sa gingharian sa Dios, wala siya mauyon niya itong desisyon sa Sanhedrin nga patyon si Jesus. Padayon basa. Kining tawhana miadto kang Pilato o kaniya iyang gipangayo ang lawas ni Jesus. Alright, paminamin nyo. Kana si Pilato, si Jose taga Arimatea, nagkadto siya kay Pilato. Iya gipangayo ang lawas ni Ginoong Hesus nga ilubong siya ang mapalubong. Unsa na nga adlaw pagkapatay ni Kristo? Ha? Biyernes. Biyernes. Matay nyo, Biyernes pagkamatay ni Kristo, gipangayo niyang lawas Ginoong Hesus siya mapalubong padayon na. O kini iyang gihugos. Gihugos gikan sa krus. O gilimisan niyag panapton nga linaw. Okay. O gipahimutang sa usa ka lubnganan nga kinubkob diha sa kilid sa pangpang nga wala pagayod kalubngi. Alright. Iya gikuha ang lawas kay ilubong niya dito sa pangpang na nakakadto ko niya atong 1997 o 95 o year 2000 sa gilubngan ni Kristo, no? Alright, kanang giguab sa bato. Way pagyud kalubngi nga dito niya ilubong. Pero ato una sa taon unsa na nga adlaw gani? Unsa nga adlaw? Biyernes. Biyernes padayon na. Adlaw kadto sa pangandam. Break una. Kadto nga adlaw nga gilubong niya si Jesus, adlaw sa pangandam. Sa inyo English, preparation day. Kay nagapreparar sila, sunod nga adlaw, Sabado na. O sa iya sa Hebreo rekuning, pagtunod sa adlaw, Sabado na. Pagtunod sa adlaw Biyernes, Sabado na. Alright, padayon na basa. Adlaw kadto sa pangandam og Okay, nagsugod. Biyernes, adlaw sa pangandam. Og nagsugod na ang adlaw nga igpapahulay. Alright, haduol na sa English.
and the Sabbath draweth nigh. Nagakaduol na ang adlaw ng ipapahulay. Kay hapon naman to, pagtunod niya na, Sabado na, igpapahulay na. So, Biyernes, ang pagtawag sa Biblia, no? Pangandam. Nagahaduol na kuno ang adlaw ng ipapahulay. Padayon? Continue lang. Og ang mga babae nga nagpanguyog kaniya gikan sa Galilea na nagsunod og nagpakakita sa lugnanan og kung giunsa pagbutang ang iyang lawas. Alright, ang mga babae, kung basahon nyo ang Juan 19:25, tulo ka Maria, Virgin Maria, inahan Ginoong Hesus, Maria asawa ni Cleopas, o si Maria Magdalena na naguban. Dito paglubong ka Ginoong Hesus, kung giunsa pagpahaluna sa lulubngan ni Jose nga taga Arimatea padayon. Og na mauli sila, og na nagtagana og mga pahumot, og mga ungwento. Og sa adlaw nga ipapahulay, na mahulay sila sumala sa sugo. Biyernes nga adlaw, hapon na, nagtanaw kunon sa gipalo na, unya dali-dali sila pamalit sa mga haplas nga pahumot. Kay huna-una sila nga balik sa Domingo, ilahaplason ang lawas ni Jesus. Kay Sabado na, unya ang ingon niya, og sa adlaw nga ipapahulay, unsa kuno? Na mahulay sila sumala sa sugo. Kita nyo ha, bisan si Virgin Maria nagbantay sa adlaw ng Sabado. Virgin Maria, Magdalena na ug Maria asawa ni Cleopas, no? Nagtanaw sa kun sa paglubong, dali-dali sila pamalit pahumot og unya. Sunod nga adlaw papahulay na mahulay sila sumala sa sogo. Alright, Kapitulo 24 sunod nga adlaw pagkabanaw ni Jesus. Unsa nga adlaw na banaw? Biyernes igpapahulay, Sabado Biyernes sa pangandam, Sabado igpapahulay, pagkasunod nga adlaw pagka Domingo banaw si Jesus. Tanaw ta 24 bersikulo 1. Apan sa naunang adlaw sa simana, sayo pa kaayo na nagpangabot sila sa lugnanan nga na nagdala sa mga pahumot nga ilang gitagana. Alright, kita nyo ha? Sa Biyernes, angan na pahumot. Pagka Sabado na mahulay sila. Og onya pagka Domingo. Pagkabanaw ni Jesus. Domingo, di ba? Ingon sa Biblia, nahauna nga adlaw. Ang Domingo, nahauna nga adlaw. Dili na igpapahulay. Kaya igpapahulay, ikapito. Pagka Domingo, nagkanto sila, dala na nilang ila pahumot. Og unya, padayon na abi, versikulo 2. Og ilang hingkaplagan nga ang bato naligid gikan sa lugnanan. Alright, ilan na ikaplagan nga ang bato naligid na gikan sa lugnanan, naabli na. Kaysa nagalakaw pa lang sila gikan sa Bitanya, nga ngit-ngit pa, sa dalanon pa lang, naguyog, naglinog. No? Og unya, kay nanaog ang anghel nga nagpaligid sa bato, nga nagbanaw kang Jesus. Busa pag-abot sa mga babae, napaligid na ang bato, nabanhaw na si Jesus. Ato ginaselebrar karon Domingo. Ingon sa Biblia, nahauna ka na ang adlaw sa semana, ang Domingo. Basahon nato nga ang Domingo dili igpapahulay sumala sa Biblia. O tanaw nato Mateo kapitulo 28 bersikulo 1. Karon sa tapos sa adlaw nga ipapahulay, sa pagbanagbanag sa nahauna nga adlaw sa semana, miabot si Maria Magdalena o ang usa ka Maria sa pagtan-aw sa lubnganan. Alright, pagkato nila tan-aw sa lubnganan, Domingo na nauna nga adlaw semana. Pero matik din ni kano basa ko na otro ang uno. Karon tapos sa adlaw nga igpapahulay. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, nagkadto sila sa lubnganan Domingo. Pag Domingo, ang adlaw nga igpapahulay, tapos na. Busa dili Domingo ang igpapahulay. Kay sumala sa Biblia, pag-abot sa nauna nga adlaw semana, pagkabanaw ni Ginoong Hesus, ang igpapahulay tapos na.
Kung Biyernes, hadool na lang. Kung Domingo, tapos na. Busa ang ipapahulay, kanang taliwala sa Biyernes o Domingo. Abi, kato pagyod kita, no? Ingon niya diya sa, Marcos, Kapitulo 2, 28. Busa ang anak sa tao, mao ang Ginoo, bisan sa adlaw nga igpapahulay. Si Kristo, Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. Ang ikapito nga adlaw sa semana. Alright, tanaw na to, ha? Reviewon ta sa di pa ta magtapos, no? Ania, birthday celebration sa pagkatao sa inahan ni Adan, Mother Earth. Ani ay birthday cake. Pagkauman sa unom kaadlaw, giselebrar ang birthday sa Mother Earth. So, ani ang birthday cake? Tanaw na to, ha? Reviewon ta. Nahaunang adlaw, gihimo sa Dios ang kahayag. Anaa, 24 hours, night and day. No? Nahaunang adlaw. Ikaduha ka adlaw, gihimo niya ang atmosphere, ang mga hangin nato, no? Alright, gihimo sa Dios. Ikatulo ka adlaw, gihimo na sab sa Dios ang yuta gisiperar sa dagat o gipatubo ang mga tanom, vegetation. Sa ikaupat nga adlaw, ang gihimo na sab sa Dios, gihimo niya ang adlaw, ang bulan, o ang kabituunan. Pareho na sila nga adlaw. Pareho na nga may kangit-ngit o kahayag. Pareho na nga 24 oras, no? Onya, sa ikalima ka adlaw, ang gihimo na sab sa Dios, gihimo niya ang mga isda o ang mga langgam. Ikalima ka adlaw, and that was very good. Matod pa sa Dios, gihimo sa Dios ang ikapito, dagkong mananap ug ang tao, katapusan tao, gihimo sa iya kaugalingong dagway. Na pareho tanan 24 oras. Pareho tanan kada adlaw may kangit-ngit o kahayag. Sa ikapito ka adlaw, niya gihimo sa Dios. Wow, ikapito ka adlaw. 24 oras gihapon, pareho lang. 24 oras, mawala nga matod po suban. Pareho man lang na, bisag asa lang nga adlaw. Ang gusto ko na kung Lunes o kung Martes o kung Domingo, bisan utsa lang nga adlaw. May mo ba na? No? Nga bisag unsa lang nga adlaw. Kung bisag unsa lang nga adlaw ang imo pahulayan, imo na sugo, dili na iya sa Dios. Ang sugo sa Dios, ikapito nga adlaw. Og ang kinalahi ni ini ikapito ka adlaw, kay adunay gihimo ang Dios sa ikapito ka adlaw nga wala niya himuasan hauna nga adlaw, ikadua, ikatulo, ikapat, ikalima, wala. Diri lang niya gihimo sa ikapito. Adunay tutulo. Primero, ingon to, abi basaha Hinesis, balik Hinesis Kapitulo 2, versikulo 2 o 3. Abi, Kapitulo 2. Og sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo og mipahulay siya. Alright, mipahulay ang Dios sa ikapito. Wala niya paulay ang nahuna, wala ikadua, ikatulo, ikapat, ikalima, ikanom, wala. Ang iya gipahulayan ang ikapito na gihimo sa Dios. Sugar na sweet. Sweet is the rest. Tamis kayo ang pahulay. Gihimo sa Dios sa ikapito, iya ni gipahulayan. Unsa pa gayon? O gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito. Alright, iya pa gayon gipanalanginan. Wala niya panalangini ang nauna, ikadua, ikatulo, ikapat, ikalima. No, wala ang ikaunom. Dira sa ikapito gipahulayan, iya pa gayon nga gipanalanginan. Okay? Gipanalanginan sa Dios. May usa pa gayon. Og nagbalaan niini tungod kay niini nagpahulay siya gikan sa tanan iyang buhat nga gibuhat og nahimo sa Dios. Abi,
liwat at usba kuno tong katapusan nga kwan nga sentence. Og nagbalaan. Nagbalaan! Alright. Wala balaan ang uban nga adlaw. Ang nagbalaan siya sa ikapito nga adlaw sa simana. Okay? Na there you are. No? Iya gipahulayan, iya gipanalanginan, og iya gibalaan. Busa ang adlaw nga ikapito, lahi sa tanan. Kung pinili supunta, pareho raman na. Kung mo nang imo filosofiya, hala, pili ka da, bisag asa imo. Para sa ako, lahi gyud ang ikapito kay mauning gipahulayan sa Dios, mauning iya gipanalanginan, mauni ang iya gibalaan. Lami gyud, lahi gyud. Bisag suwayan ninyo. Kung gusto kamo sa inyo lang nagustuhan, dili ang iya sa Dios o napili lang kamo diha. No? Pero ang adlaw nga ikapito, mao ang gipahulayan sa Dios. Iya gipanalanginan o iya gibalaan. Lahi gyud kay sa uban nga mga butang. Busa, subleon ko. Ato sundon ang Dios. Kay adunay panalangin sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Alright? Gusto ninyo reviewon pagayod nato? Ha? Ani ang birthday cake? Kung gusto ka mo matilawon niya, tilawin ninyo. No? Ang Diyos naghimo, no? Sa langit o yuta sa unom kaadlaw. Nauna, gihimo niya, no? Ang kahayag. Ikaduha, gihimo niya ang atmosphere. Ikatulo, gihimo niya ang yuta o gisiperar sa dagat. Ikaupat, ikaupat nga gihimo sa Dios, gihimo niya ang adlaw o ang bulan. Ang ikalima nga gihimo sa Dios, no? Ang mga isda o ang mga langgam. Ikaunom, ang mga dagkong mananap o ang tao. Og unya sa ikapito, ang gihimo sa Dios, ang adlaw nga inagpahuway. Birthday celebration of Mother Earth. Jesus is coming again. Og ato sundon ang batasan ni Ginoong Hesus nga sa adlaw nga igpapahulay, dito siya sa simbahan nagabasa sa pulong sa Dios. Di ba angay sundo nato si Kristo? Maayo gyud ang pagkamatinumanon kaysa pagkamalinapason. Ang adlaw nga igpapahulay, gihimo para sa tao. Ihatag ta ang pagpasidungog sa Dios nga naghimo sa langit og sa yuta og sa ikapitong adlaw mipahulay siya. Duko tatong ulo. Ginoong Dios, salamat sa among natun-an karon. Nga ikaw naghimo kanamo sa imo kaugalingong nga dagway o gihimo nimo kami nga sumbanan sa tanan nimong mga binuhatan. Ibubo ang imo panalangin sa matag usa kanamo, itugot nga amo kinabuhi nga masinulondon kanimo og mosimba kanimo sa adlaw nga igpapulay nga imo gitudlo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Alright? Dagang salamat sa inyo pagpaminaw. Balik kita ugma, no? Doon na kita nindot pagayod nga pagtuon ugma, no? O gonya, karong gabi, nakaselebrar kita sa Adam's mother's birthday. Mayong gabi kaninyong tanan, good night. Ang Diyos magpanalangin kaninyo.
treasure. My God reigns within me. I am determined to live for the King. I am determined to be invincible till He has finished His purpose in me, and nothing shall shake me, for He'll never forsake me. I am determined to live for the King. Hell's gates are trembling from prayers ascending. Darkness is crumbling from praises we sing. Our sovereign victorious is marching before us, and we are determined to live for the King. I am determined to be invincible till He has finished His purpose in me, and nothing shall shake me, for He'll never forsake me. I am determined to live for the King. When I am weary, I look to His face. When I am tempted, I'll trust in His grace. I'll trust in His grace. I am determined to be invincible till He has finished His purpose in me, and nothing shall shake me, for He'll never forsake me. I am determined, I am determined, I am determined to live for the King. I will live for the King. For our closing song, shall we all stand and sing our theme song, Jesus is the Joy of Living.